Eksklusibo. Sidewalk sa Barangay Tisa gipanghawanan sa City Hall. Barangay officials gipaninglan na sa COMELEC. Mga barangay way kahatag nga kwarta kay way budget. Special Forces gikan sa lalawigan sa Bohol niabot dinhi sa Subo. Kapin sa 30 ka mga istruktura ang ipanghawanan sa Maydan F. Llamas sa Barangay Tisa tungod sa pagbabag niini sa sidewalk. Samtang mga scrap metals nga nag-ali-usab sa daan sa may Barangay Carita gipatangtang sa taga City Hall. Ang tag-iya nini mismo ang kapitan sa maong barangay. Aniya ang eksklusibong report ni Andrea Patenia. Ang mga sakop sa probe kung prevention, restoration, order, beautification, enhancement maoy nangu sa clearing operations. Apan matod sa ilang labaw nga si Raquel Arce, igora sila nga miabag sa programa sa DPWH kung Department of Public Works and Highways. Based on the request sa dako sa DPWH, si Engineer Leonor, nga i-clear nila ang tanan nga daan o ang sidewalk on national roads. So, considering kaning lugar din hindapita sa Tisa, isa national road, so mo'y usa sa ilahang primero lang ni nga pagsugod lang ni sa mga proyekto. Hapsay ra hinuon ang maong clearing operations kay nangunay ra sa bughawan ang mga residente sa ilang mga struktura ug mga punuan sa kahoy nga nagbabag sa daan. Mamuara mo'y angal aning clearing operations? Wala raman. Okay raman. Sige, buhat ninyo ron. Nang guba. Kay ila naman gamito naman sa mga tao kay sidewalk na. Para na ako, ma'am, kanang baskin panginabuhi sa dona nila pero kay nanam sa daplin sa karsada no sa delikado sa mga bata nga pumapalit. Nya ang pinaka major gyud nga kanang kuan gyud nga maayo ra sad nga mahawanan kay kaning Tisa perting daganang mga batang mga agi, ma'am. Unya kanang labi nating buhi sa eskwela, di na hinon makapadaplin. Usa sa mga struktura nga gikinahanglang i-demolish dinhi sa Maydan F. Llamas, Barangay Tisa, mao kining tindahan nga nagtanyag og photocopying services. Gani sa inyong makita nga nag-okupar na kini sa tibuok sidewalk. Tungod niini ang mga pedestrians mapugos na lang sa pag-agi sa main road kung diin delikado sila nga maigo sa mga nagdagan nga sakyanan. Among nasayran nga ang tag-iya ning maong tindahan anak mismo sa kapitan sa Barangay Tisa nga si Tita Cabulaw. Hinuon ni pasalig ang amahan sa tag-iya sa maong tindahan nga si Kanhi Tisa Barangay Captain Eddie Cabulaw nga mutuman sila sa Mando. Ang panana ganiya gawatan sa Panday actually ang ko siya dire. Pabili mi mo guba. Actually ang barangay guba ko na gali asugod example. Matud sa probe, baliko nila ang maong lugar ugma. Kung doon na pa'y nahabiling illegal structures, sila na ang muguba ug mukumpiska niini. Samtang dinhi sa Barangay Careta, panghakuto na unta sa mga sakop sa probe kining scrap material sa junk shop ni Barangay Captain Eduardo Lauron. Kay nagkatag kini sa daan ug nagbabag sa agianan. Giingong dugay nang gihatagan og clearing order si Cap, apan mihangyo ni nga hatagan og last chance sa pag-voluntary clearing karong adlaw. Patoy i-clearing operations ang atong mga butang na sa daplin. So atong mapadaplin gyud pag-ayo aron na dili maka-obstruct sa agianan sa kalsada. Pero akong ipasalig sa kang Ma'am Raquel nga na gyud ang kung unsay atong gisulti mo gyud atong gibuhat. Sama sa Barangay Tisa, kung di pamahawan ang scrap materials ni Cap ug mga adlaw, magdana sa ilang heavy equipment ang probe aron hipuson kini nila. Andrea Patenia, News 5. Anam-anam nang gipaandar ang mga bagong traffic lights sa dakbayan sa Mandawi. Matod sa mga sakop sa team kung Traffic Enforcement Agency of Mandawi, dako kayo nila ni og tabang. Kung ngano, sugin limi King Perez. However, mipahibaw si Traffic Enforcement Agency of Mandawi kon Team Chief of Operations Retired Major Edwin Ermac nga anaapasan na pulo nga to sa 15% ang operasyon sa mga bagong gi-installer nga traffic lights sa Mandawi. Tulo sa siyam ka mga intersections pa lang ang nag-andar nga mga traffic lights. Karong Domingo paandaro na ang mga traffic lights sa laing duha ka intersections sama sa Hernan Cortez Street ug corner Uano Avenue ug CD Seno Boulevard. Mahimong fully operational ang tanang traffic light sa siyam ka mga major intersections ug command center sa dili pa ang Oktubre 15. Ang maong proyekto nagkantidad og 39 milyones pesos.
Ani ako sa usa sa mga intersection sa Dakbayan sa Mandawi kung diin gi-install o gisugda na pag-operate ang mga bagong nga traffic lights apan nagkalain-lain ang paglantaw sa mga motorista kung kini tinuod nga makatabang sa pagsulbad sa trapiko sa maong Dakbayan. Dili kay murag mataas man traffic. Mataas ang traffic. Samot. Samot na naman, sir. Hinay mo lang pang timer. Kanay no ilagi ning buhaton nga masulbad pero siguro masulbad ba sa traffic itong kadaghang mga ngagiba. Gipasabot ni Ermac nga ang mga traffic lights maoy mo-monitor sa dagan sa trapiko ug mo-manage sa volume sa traffic sa Dakbayan, pinaagi sa mga timer ug CCTV cameras nga lakip nga giinsular sa mga traffic lights. Gilihok na sab sa Timog Veco ang nakitang kakulian sa pipila ka mga traffic lights human na siren nga dunay problema tungod sa diferensya sa linya sa kuryente. Automatic nga mo-adjust ang timer sa orasan niini nga magagad sa sitwasyon sa trapiko sa usa ka intersection. Hapit na dito mabot sa boundary. So, ang sama sa sakit nga kinahanglan gyud og close monitoring mo sad nga atong gibuhat ron sa atong mga kadalanan nga monitor gyud atong maayo 24/7 namo ni nga dako kayo gamit ang atong traffic lights atong monitoring. Makatabang sabang traffic light sa pagsulbad sa kakuwang sa traffic enforcer sa syudad. With the activation sa atong new traffic light mura kanang 50 nga kuwang nato ato na masulbad. Kay daghan naman tag ma-withdraw ng mga personnel, ibutang na to sa area nga mas nagkinahanglan. King Perez, News 5. Nangabot na ang unom ka mga ambulansya nga gipalit sa lalawigan sa Subo ni atong acting governor pa si Vice Governor Agnes Magpale. Ang hatagan sa mga bagong ambulansya ang mga provincial hospital sa Dakbayan sa Bugo, Danao, Karkar ug Balamban. Ang uban adto asab ihatag sa mga district hospital sa lungsod sa Uslob ug Badian. Ang mga ambulansya nagkantidad og tag 1.2 million pesos ug adunay kompleto nga mga gamit. Pila na nila dito, nilang paano dito niya. Pabuhatan siguro ka na nila sticker. Mga pero next week makadagan siguro na kaya ako manggipa padali na to ang atong pag-register. Kapin 50 katawo ra ang nitambong sa prayer rally alang sa panawagan nga himpit nga pag-abolish sa pork barrel system kagabi diha sa Fuente Osmeña Rotonda. Ang daotang panahon mo'y gitumbok nga rason sa mga organizers nganong gamay ra ang nitambong. Tinuod kaha, Ray Pasaporte, Sugin Limi. Ang uwan gyoy nakaingon nga gamay ra tag attendees. Apan dili ni mo stop nato sa pagpadayon kay beginning man ni kaning kinahanglan mo snowball ang awareness ba. Kinahanglan mo snowball ang awareness. Bisa gamay lang ni pero solid nga group. Solid siya ba nga nakapaminaw siya sa mong gi-present kung unsa ning pork barrel nga atong gibatukan Ray. Kini ang gipadayag ni Estilia Montaño, ang organizer sa prayer rally batok sa pork barrel kagabi diha sa Fuente Osmeña Rotonda. Kay gibana-bana nga 50 ra ka tawo ang mitambong sa maong kalihukan sa ilang Facebook page nga Scrap the Pork, Prosecute the Pork Abusers. Dulan sa 300 ang ilang gi-invite apan 22 ra ang mikumpirmar na pulo ini dili sigurado. Dugang ni Montaño nga bisan og gamay o daghan ang mutambong dili kini niya igsapayan kay ang mas importante ilang mapaabot ug mapasabot sa publiko ang kaligutgut sa mga yanong subuanong magbubuhis. Walay politiko nga nagpaluyo namo. Walay political group nga nagpaluyo namo. When I started the Fuente top page, it was as a reaction to all this thievery, mga kawat nga nahitabo sa atong balay-balauranan sa taas ug sa ubos. Gipahibaw sa organizer nga dili ni maoy katapusan nilang rally sanglit duna pay laing ipahigayong rally sa mga simbahan. Kani nga rally anti-pork, pro-prosecution. I-prosecute ang mga nakasa. Tanan, way pili. Ngano, kung LP ka, naka-align ka sa presidente, that doesn't mean wa ka nakasa. Kung na-ay proven nga naakay kuan, even the president will say, oh, i-punish those who are guilty. Diba? Ano man di, this is not about political parties. This rally is not about political parties. No. This rally is to protest the pork barrel, which is the source of corruption in the country.
Kapinsab sa 20 ka mga pulis ang gipakatap nga mao'y nagbantay sud og gawas sa gipahigayunan sa maong prayer rally. Ray Pasaporte, News 5.